Karon, makatilaw gid mo sa kong pagbalos. Kamu manguha sa kong pagkaon. Karong adlaw, mauni ang akong pagbalos sa inyo ha. Na ako'y gipamalit nga burger nga upat ka buok. Wow. Nami abay kinantaan ni craving. So ilami kinikanon. Pero di ko ni kanon akong pugngan ko galingon. Kay gusto na ako mawala sila sa kuang tinabuhi. Oh shit! Sige ra sila kuha sa kong pagkaon. Wala gid sila klaro. Darang isugot ni Damulag. Ihatod sa nako ni siya. Pag mo pa-team out sila karon sa kuha, di jud ko magduduha nga panghiluan sila karong adlaw. Na ko'y gisugo ang mukuha sa hilo. Oh shit! Pero asa na matumata ato? Kulot! Uy, Damulag! Darang magisugo. Kini. Solid ni. Sulit kina. Tarong lang ha, di makani pikoy. Dili na pikoy Damulag uy. Urot mangigilaga sa mua. Kini goods, mayo-mayo. Damulag. Dili. Unya na. Lakaw dito ka. Dili sa ko. Sige, lakaw dito. Karon. Tijog ko mo tuog di sila, mga tigok rong adlaw. Kini. Unang palaman. Para mga sa mga taong swapang. Ay. Napag-isa. Lindot kayo. Ay. Oh shit! Wala sa gapas o kinabig makaon ni nila. Di siya kumutuog. Di mo magkirig-kirig. Damulag pre, burger man ano. Lami kayo, uy. Bigyan na pa pero gibutangan man yung mga hilo daw. Nato siguro kuha na ito nakita na buwan. Nagtuo guro giwa sili umuha hiluan pa niya nagtuo kadulot sa hilos to ah. Tuwa to pre. Pero pre. Ay, simulan ka kamay para basta para makita nila. Good morning. Look, Rami, ang tiradas mo. Nilogan na pula para sa inyo. Burger. Gani kang posible ko na daman. Dili mo Asa mo gigika na ng kwarta na? Palit. Si tananya sa kuha, walay kakaya. Abroad ako mama, ya di ko kapalit anak. No, mahal biya kay na niya. Lami bilig na. Dili ba, katingalahan ako, pre. Kaya ano, gandaman taniya ba? Gandaman tayo, pre. Tingnan mo ko kay dalo biya kay kanya karon. Hungatag na ka. Anak gina, asa man si Jikoy? Wala pa na. Nagkuan pa nag-live. Si Kulot. Wala May po. kabalo. Mayo, kaya mo nakita ni Kulot. Nakita ko lotoy. Dito kaniya si Kulot. Nalipay na eh? Oh, nalipay ko siyang gibuhat karong adlaw. Ano man kay? Wala lang, amuhan na lang to. Tanaw, wala, pre. Murag yung sala, eh. Gani pre. Pero kabalo naman ta pre nga gibutagan ng hilo. Di na ta maisahan na ni. Dabs. Oh. Mayroong isa. Tilaw mo. Inyo. Kini ako. Butag lagi karon. Ngatag juga. O, dua-dua mo ani, gipalitan ta mo daan. Oh, kabalo mo. Butag lagi karon. Ha? Ano kay gibalitan ni? Ay sus, kabalo na mo nga. Minatago na ko ron. Wagid sila kabalo ba nga. Last day nila ron magmakaon na nila. Pre, ay kalimot og kuha ato yang gibutang ba. Matik, pre, kuha na yung pisa ko. Pre, ako apod nakuha na. Habab na ta pre. Oh, sige, barat mo kaon. Wala ka ni kaon. Ay, busog pa ko. Dagan na nagkano na di kaniya. Oh, nakaon ako rin kaniya. Nagkaon na po di ay. Amo amo kami pa makahurot na ron. Oo, oy. Di, barat mo kaon, barat mo. Kaon lang pre, kaon pre. Kaon. Sasabi, napay duha ko. Mi arabadam ay. Oh, ketchup, grabe ketchup. Pero mi, tilaw ka? Ayun na inyo. Ayaw ni, hindi mo na Dito inyo. kaon. Ikaw, gipalit ko na para sa inyo ha. Salamat kayo daw. Wow. Thank you kayo, thank you kayo. Pat ang ketchup ka ni Abgalas, go. Wala mo na ni talabang hilong dalang kulot. Saon mo ni? Basin taon-taon pa ni. Sige, banat mo mong kaon, banat mo mong kaon. Dito ba eh? Napa o? Sinaya ka yung mga aon ng adlaw, oy. Kala pa eh. Sulbad. Sulban ang isa din ako, lami eh kayo. Kams, di na mo makaya jug. Kuano eh, hurot ng duha eh. Kini lagi kay gikan po minangaon ba?
pwede karang baluno lang namo ng isa. Ay, pwede kayo ulid. Wala problema balo na. Salamat yung kay Damulag ba. Di man ko na mo nahurot na. Kung duhaon na mo, di na mo mahurot. Magtunga na lang isa-isa. Taraon niya, busog na mo kay Migot. You know? Sus, salamat kayo ah. Ya, Dams. Okay na sa'yo ha? Isa lang mo ha? O, kuha na lang na. Kuha na tayo, pre. Ato na kay. Basi unya ba, basi gutumon ka dalang sa imong isa ha. Sana po kay imuhagot. Salamat kay Dam. Diyan na sa pre. Salamat kay pre ha. Langan na mo. Ugma, basi ugma. Ano po kay Wala ka lang kayo mo no. Sige, pre. Tilan ni trabaho. Oy, wa man yung talab ang kuan ni kuan bay. Kulot. Saon man ni ron. Daw bi. Di pa ka to piki no. Sama ni kung wa man yung talab. Pre, dapat tayo balon. Busog pa yun. Busog. Wala nakabantay sa gibutang niya. Na isa na buka. Ito, ogor-gwa na ito, gili-li kanina. Tara, to siguro ni maana ta. Siya na yun. Mga marok na kay tata. Ito, bogaan sa ito, gibangaan. Di man guro mo talab tong ilo. Daw bi. Slami abi aday oy. Oh shit. Isahan jud ko ni kulot ta. Biskot diyan lang jud kalot. Oh no. Wala gede. Okay. Oh.